Naambot, napabaylo to, maglungag kung tatag na pa'y kadiro. Pilaw ra ano to ay. Kapit-kapit, uy. Saka, namulak, di siya, namulak. Wala inay. Na may kutsilyo si Nana, oh. Wow. Kini si Nana, kay taguan na iyang kutsilyo. Perfect. Wow. Tunog ha? Experience nagtanggal sis. Nako. Di ko ay. Masamad-samad ta na. Tana ko na. Di na siya madong. Di siya madong. Diha ra ni tanan kita. I can't stop. I'm never here.